ang kamunggay nga usa ka tasa nga kamunggay, no, kung kanang mga dabong utiruson nimo ibutang nimo sa tasa. Pagbutang may imagination nga usa ni ka tasa mga guys, ibutang sa kala ang do ka tasa nga tubig do, ug ang usa ka tasa nga kamunggay nga puno jud kay nga sansan kay nga imong gitiros, ibutang sa tubig diha nga binukal. Paituson siya usa na lang katasa mga guys. Before ka manihapon paingon na sa ting katulog, ang duha katasa himuon na lang nimong isa katasa mo imong imnon para gwapo imong katulog mga guys. Mga guys, another health tips ni Richard Gomez kay daghang kinungutan na nga dili kuno sila makatulog bisag unsaon limbag-limbag sila gawas sa atis nga tambal sa dili katulog mga guys. Aduna unsay taylain nga health tips nga ang kamunggay, no? Ang kamunggay, no? Ang kamunggay nga usa ka tasa nga kamunggay, no? Kung kanang mga dabong utiruson nimo ibutang nimo sa tasa. Pagbutang may imagination nga usa ni ka tasa mga guys, ibutang sa kala ang do ka tasa nga tubig do, ug ang usa ka tasa nga kamunggay nga puno jud kay nga sansan kay nga imong gitiros, ibutang sa tubig diha nga binukal. Paituson siya usa na lang katasa mga guys. Before ka manihapon paingon na sa ting katulog, ang duha katasa himuon na lang nimong isa katasa mo imong imnon para gwapo imong katulog mga guys. Mo na ang health tips ni Richard Gomez. Kini si Richard Gomez. Like, follow and share Richard Gomez TV. Thank you.